Good morning mga friends. Padayon ta sa atong racket adlaw-adlaw ang tendera baw. Ang tendera nga mama baw. Suroy na pugta karong buntag, udto, hapon, asay bakante nga mga oras. Inato sayangan atong mga oras kay kanang bulawan ang oras karon ato. Ali nak, hanuroy na pud nak ali. Ayo pa init din nak. Ay kuan. Kita pika silingan manuroy ta sa imong kuan. Shoes mga friends. Hanuroy mig mga shoes. Hanuroy ta kay nakakuan ta ani nak. Naka-kwarta ka na. Oy, nalagi ka diri kuan tiya. Ya ako jari. Ay, Ani sa dai. magkuan ko tiya, nanuroy ko dito gikan o nahalinan ko og sapatos duha ka buok. Palaw ko kan palit ko. Sapatos sa bata man ni tiya, dili man ni pangkuan. Na man koy ako. Ay, Wow. Hindot. unsa lang akong kuan racket ani mga Ani friends. inot sis. Rakabuot sis. Ani sis oh. Nagmas lagi ka di sa sud sa bayt tiya. Oh, kita mo pagblingki. Ah, Malit. mo di ay kan di ka na malingki. Halinan ko duha ka buok ani dito tiya. Kani, paris na inday. Kani ako oh. Paris na. Wow. Asa man nimo ana? Ani tulo ka parisan. Asa man Kani nimo ako kani. inday? Kana sukda. Puntahan dito to imong kuan, imong daddy. Hindot sis. Oh. Makasuroy di ka diri tiya. Oh. Ah, waday ka dito sa inyong giabangan di ay. Wala di ani ko laag silingan. Ham de tagbalay din hita naglaba. Doon nalabas siya. Oh. Maring buting. Nakoy mga suroy diri maring. Kani si Maring busy yun siya mga friends. Tagari na ko diri silang balay. Sige ni galaba yang kinabuhi oy. Man apoy siya part-time mga kuan iya dito maglimpyo sa balay. Na diskarte po siya iya ha oy. Muni sa kong anak mga friends. Sa kong baby, di na sigo niya. Kuan man. Sakto oh. Wow, wala. Nice. Nice ka, Inday. Inay mong mama, Inday. Ipapalit na unya. Nahalinan akong duha dito, tiya. Kuan. Shoes po to. O ganang sandal isa. Dili na na, bibi. Balik. Kuan na na to, bibi. Kani ang paliton kani. Kana, nasukod na na niya. Tulog ka parisan amo Oh, tulog ka parisan. Ayahay kay ni imuhang kuan tiya, imong apo kay panangga kayo nimo, pinalitan jud nimo mga sapatos. Tulog ka parisan ako ang paliton oh. Para mahlinan ka. Salamat kay tiya. Oy, hay sa wakas na jud nauloy nako, palitan jud ko din dapita. May day ka may katiya kay kanang kuan oh, dako kag madawat pensyon sa imuhang kuan, imuhang bana. Angkol. Kuan ang angkol kanang kuan ang SS ni angkol, dako kag nadawat. Nakuha nako. Ah, nakuha na day nimo. Nya pilang binuwa nimo tiya. 200 mil. Ah, gamay ra dito iyang hulog dahil iyang SS. Namay naman yung pensyon. Hindi tara mga friends ang akong kuan oh. Hayay kini si tiya ay pinanggan niya iyang mga apo. Nalitan niya basta nang suroy ko diri, di gyud ni palampason ni tiya akong mga baligya. Kanilang ako inday. O sige. Salamat kaayo tiya. Oh. Thank you mga friends. Inani jud mga friends basta mo diskarte tas to kinabuhi jud sa unsa na lang jud atong ikuan ani. Baligya dila na to nga taguan na din ha kay kuan kanang memories na sa kong anak. Malata na sa suok ato lang taguan perminti. Kinahanglan ikuan pud nato. Napay mamay gusto mo gamit, napay gusto mo pulos ana. Pero di lang kuan pamahal banat. Pamugas lang pud ang presyo mga friends. Angay ba kinabuhi linghod. Okay na nay mo Inday? Ay kugto ka Inday. Bye bye naka. Hi guys. Guys.
Palitin na ninyo si kuan, ante. Napalitin ninyo si ante sa iyang mga pre-love. Thank you for watching mga friends. Mayong adlaw sa tanan. Please like and subscribe.